Diyan. Diyan. Wa na tay usab dong ha. Wa na tay usab dong. Sabot ka dong. Tuod daw wa ti kakit-i ganiha dong. Kisa ti mong kuyog dong, wapa pa ko ato dong oy. Busngion man to dong oy. Wa na tay usab dong diyan. Bahala ka da dong. Bahala ka diyan. Adongo ka diyan. Bahala ka diyan. Wa na tay usab. Siksi na kay ko diyan no. Bahala ka diyan. Ay pa mo sayaw kag arking-king diyan. Di ba ka dayang-dayang diyan. Wa na tay usab diyan. Bahala ka diyan. Nakit-an di ka ganiha diyan. Nakay kuyog lain diyan. Nagsilos ko diyan. Kabaw ka diyan. Bahala na to yung motor diyan. Di na ko mo data ato diyan. Itong ipangayo ni mo nga beef. Di na ko mo palit diyan. Bahala na ka diyan. Pati ka palitag beef. Beef loaf na lang. Char. Stress kay ka diyan. Bahala. Wa na tayo usab diyan. Pinakakatilaw na ko kiss. Na. Na. Stress ko nimo diyan ha. Nalating paypay ron diyan.